Bueno, kumusta na kamo? Nakapalasta na mo? Kuha na sa inyong papel, ballpen, isulat ang bersikulo pagkatapos sa mong programa, basa pagbalik kung nabagid sa balaang kasulatan. Okay, ato usab nga pagtahod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference, uban sa pagdumala sa itong pinangga nga Presidente, Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary, Pastor Roger Caderma, ug usab sa ato nga Treasurer, Sir Libby Baliton. Okay, nini inusab nga puntuha, ato na sang hangyon ng ato nga mga televiewers nga sa pag-andam sa inyong kugalingon o i-text ang inyong mga pangutana, dinhi lamang sa ato nga home channel, no? O doon na kita yung mga ubay-ubay nga mga text question din, gani ang ato nga gihangyo nga ato sa ning hulat, hurutong tingali, nining adlawa, kay mabiyaan kita sa mga text questions nga gipadala, loyo sa mga text questions diri. No, okay, hangyong ko kamus pagduko sa inyong ulo, samtang kita mag-aampo. Salamat, O Diyos, sa imong pag-uban ka na mo. Salamat sa imong gugmang panalangin. Salamat usab sa mga butang nga among naangkon, among imbitahan ang balaang espiritu sa pagkuyog ka na mo. Samtang kami magatuon sa imong balaang pulong. Panalangin mo tagus sa kanimong ka na mo, kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, niya na sab kita sa mga pangutana din, eh. Mga na yung mga bahaw diri o nasa yung mga bago nga mga pangutana din, eh. Diritis sa itong niagi na itong agibiyaan nga pangutana. Good PM Pastor, mangutana ko Pastor, nga nung hugot man jud ninyo nga ipanudlo sa mga tao nga kung dili musimba o sabado, dili maluwas. Paghimo sa Dios sa kalibutan sa Genesis 1, duna na bay kalendaryo dito nga sabado gyud ang tao magsimba sa Dios. Palihog ko og tubag. Okay? So, igsoon, dagan salamat sa imong mga pangutana. Murag, sumala sa akong ibasa sa imong mga pangutana, wala man may pagtulunan, igsoon, sa Seventh-day Adventist nga mukundinar sa mga tao nga kung wala magbantay o adlang ipagpahulay nga mao ang sabado, dili maluwas. Wala may pagtulunan na igsoon. Igo lang may nagtudlo nga ang adlang ipagpahulay, mauna ang sabado, sugo sa napulo kasugo, o mahitungod sa pagpanghukom nga luwas kabag dili, dili na mo na trabaho, kay igo lang man ni nagbasa sa balaang kasulatan. Ang muhimo ana igsoon kung kinsay maluwas o dili maluwas, ang Diyos lamang. So meaning to say, wala may pagtulunan na igsoon. Pero nahibalo mi, base sa balaang kasulatan, nga daghang mahukman sa Ginoo nga wala magtagad sa kasuguan sa Diyos. Amo nang nahibawan tungod sa balaang kasulatan. Kung imong tan-aw ng balaang kasulatan igsoon, tataog tin-aw nga adunay paghukom nga mabot. Wala lang mi kabalo kung kinsan tao maluwas kung dili maluwas, no? O guwasan mi nahibalo kung kanus akini mahitabo. Pero naay gipadayag ang balaang kasulatan niadtong na naglapas sa kasuguan sa Dios. Abrihin yung balaang kasulatan. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 og 14 og ato makaplagan ang nakasulat din hin, no? Ingon siya din hin sa Ecclesiastes 12. Kinimo ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kinimo ang tibuok katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios, oh, verse 14, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga uban bisan paman ang maayo kung bisan ang dautan. So imo nakita din igsoon nga naay paghukom. O niya, kini nga paghukom, nagisgot siya daan nga ang katapusan, ang katapusan niya buta, no? O gingon din siya din hi, ang tanang butang, o ang tanang nadungog na, kahadluki ang Diyos, o bantay ang mga sugo. Nga naman, dalon ang ato nga binuhatan, tagsa-tagsa, mga tubang ta sa Diyos. Misa ka itong mga nabuhat na ito, nga tinago, madayag ka ito. Munang giingon sa Old Testament. Pero na magiging mga tao nga gusto din silang basahon sa New Testament. Kaya ang uban, di na mo to Old Testament kay ang naa kuno, New Testament na kuno ang naa. Okay? Ang may picto, wala na kuno ng old. So arita sa New Testament. Okay? Ecclesiastes, Kapitulo o Santiago, Kapitulo 2. Sugod na igsoon sa versikulo 10. Atong mahibawaan nga nagisguting napulo kasugo.
Tanya na to ha. Yes. Kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya malinapason sa tanan. Unsa nga kasugo igsuon? Gitinaw niya dinhi sa sunod nga bersikulo kung unsa nga sugo. Mao kini ang napulo kasugo. Aton tanaw na nagingon diri. Kay siya nga nagingon ayaw pagpanapaw, nagingon usab, ayaw pagpatay, bisan pa kung ikaw dili manapaw, apan makapatay ka, ikaw mahimong malinapason sa kasuguan. Bersikulo 12, kinahanglan, managsulti, managbuhat kamu, ingon nga mga tao, nga paghahukman, ubos sa kasuguan sa kagawasan. Unsa? Kita tao, paghahukman sa kagasuguan. Gani, sumpay siya sa bersikulo 13, kay ang hukom, walay ko kaluoy. Alang sa tao nga wala magpakitag kaluoy, ngani ang kaluoy magadaog batok sa hukom. So imo makita igsoon nga ang tanang tao mo atubang diha sa hukmanan sa Dios. Ug hukman ang iyang binuhatan pinasikad sa kasuguan. Nang imong pangutana dinhi nga nganong hugot man gyud ninyo nga igatudlo, ipatudlo sa mga tao nga kung dili mo simba sa Sabado, dili maluwas, wala may magtudlo ana igsoon. Ang among gitudlo, nga nga doon ipagpahulay, balaan, okay, gipahulayan, o gipanalanginan, o gisugo sa Dios, naas na pulo kasugo. Unya, kung nga doon na may tao nga naglapas sa adlong ipagpahulay, o kanantawahan na hukman sa Dios, dili na natrabaho sa tao. Dili na trabaho sa Hope Channel ang paghukom. Dili na trabaho ni Pastor Bacalaris ang paghukom. Trabaho na na sa Dios. Pero among gibasa sa balaang kasulatan, nga naay mabasa nga ang tao, paghahukman, basi sa kasuguan sa kagawasan. Mahuni ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Unsa di ka importante igsoon ang adlaw ipagpahulay? Tungod kay kana sugo sa Dios, gani ang ikaduhang pangutanan binun nimo dinhi nagyon sa paghimo sa Dios sa kalibutan sa Genesis 1. Duna na bay kalendaryo didto nga Sabado gyud ang tao magsimba sa Dios palihog ko og tubag. Okay? So atong basahon sa balaang kasulatan. Kung nana ba ang adlong igpapahulay diha? Actually mga pinangga, wala magsimba ang Seventh-day Adventist sa Sabado tungod kay Sabado kana. Ang among pagsimba mahitabo sa Sabado tungod kay ang Sabado mauna ang adlong ipapahulay. Kung ang adlong ipagpahulay natunong pa sa Martes, ang among simba dito sa Martes. Pero kaso, ang adlong ipagpahulay wala man matunong sa Martes. Ang adlaw ipagpahulay natunong man sa Sabado, kay ang Sabado mauman ang ikapito nga adlaw sa simana. So ang among pagsimba matunong sa adlong Sabado, kay ang Sabado natunong man sa ikapito nga adlaw sa simana. Ang pangutana, naa ba sa balaang kasulatan nga kanang adlong ipagpahulay na introduce na ba na sa wala pa mahulog ang tao sa sala? Atong basahon, igsoon. Okay? Sa di pa na ko basahon ang adlaw ipagpahulay sa Genesis. Basahon sa una ko sa Genesis 1 nga ang Dios naghatag nagpamaagi nga naanay ihap sa kalibutan. Nga naanay kalendaryo sa kalibutan. Nga ang gigamit nga kalendaryo sa kalibutan ang adlaw ug ang bulan mo'y gihagamit sa Dios nga ilhanan aron masubay ang kalendaryo. Genesis kapitulo 1 sa iyang bersikulo 16 atong tagdon. Nag-ingon siya dinhi. O gibuhat sa Dios ang duruha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw o ang labing yutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Di naman tingali nako iayo o explain eh. Kay self-explanatory naman eh, base sa kaalam nga gihatag sa Dios kanato na ibalo kita nga ang dako nga kahayag nga murol sa day mauman ang sun, okay, ug ang gamay nga kahayag nga moy basihanan sa gabi mauman ang moon. Di na nato na manigar,
Pero ang Biblia nagisgot na daan ana. Now, kining sun ug moon nahibalo kita nga ang tuyok sa kalibutan sa usa ka adlaw 24 hours. Ug nahibalo kita nga ang kalibutan makatuyok sa bulan gitawag natong 1 month. Ug nahibalo usab ta nga ang tuyok sa kalibutan sa tibuok nga panahon sa pagtuyok sa adlaw gitawag na siya og year. 12 ka bulan ang usa ka tuig. Tanaw na to ang bersikulo 14 na gingon. Og miingon ang Dios, Genesis 1:14. Og miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii. Og himua sila nga alang sa mga ilhanan. Take note. Alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan. Ni mo nakita din niya adlaw mo yang gisgutan din panahon katuigan. So meaning to say sa Genesis kapitulo 1 nag-establish nagdaan ang Ginoo og kalendaryo pinaagi sa bulan o adlaw. Mahimo siyang ilhanan sa kapanahunan o sa tuig o bisan pa man sa adlaw. Okay? Dili sa lagma, ngang sa kasimana, pito ka adlaw, ang Dios mo'y nag-introduce niya na. Ginikan sa Genesis Kapitulo 1, versikulo, gitawag na tuig suon, 1 nga to 5, adunay kahaponon, adunay kabuntagon, usa ka adlaw. Naas versikulo 5. Unya, nag-ingon sa diya sa dinigsun sa versikulo 8, adunay kahaponon, adunay kabuntagon, ikaduhang nga adlaw. Okay? Og nag-ingon pagid siya din higsun sa atong versikulo 13. Okay? Di na ito basahon tagsa-tagsa ka versikulo ha? Laktod na lang tayo diretso. Og dihe kahaponon, og dihe kabuntagon, adlaw nga ikatulo. Laos na santa din ni Igzon sa gisgutan din ni sa balaang kasulatan Igzon. Nag-ingon na sa siya, adunay kahaponon, og adunay kabuntagon, adlaw nga ikapat. Verse 19 na siya. Okay? Unya, ari na santa Igzon sa gitawag nga verse 23. Adunay kahaponon, adunay kabuntagon, ikalima kaadlaw. Okay? Aritas verse 31, nga diin, gibuhat na sa Dios ang tanan butang nini, no? Og dihay kabunin siya. Og nakita sa Dios nga ang tanan butang nga iyang gibuhat, og tanawa, kini maayo kaayo, og dihay kahaponon, og dihay kabuntagon, adlaw nga ikapito. Kanusa na established ang 1 week? Ang 1 week na established sa Genesis Kapitulo 1. Unya diha ang basihanan usab sa gitawag nato og kapanahunan. Na pangutana, asa ang adlaw ipagpahulay? Ang adlaw ipagpahulay niya sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 1, ngadto sa 3. Tagdan ninyo ni, nagingon. Og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panun kanila og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Verse 3, nagingon. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo. Sa verse 3 landaan sa kapitulo 2 sa Genesis, tulo ka butang ang nahitabo. Ang Dios nagpanalangin sa ikapito nga adlaw. Ang Dios nagbalaan sa ikapito nga adlaw. Ang Dios nagpahulay sa ikapito nga adlaw. Wa siya nagpahulay kay gikapoy siya, apan nagpahulay siya aron sa pagpakita nga kining adlaw balaan. Nahitabo ba sa pirmirong adlaw nga adunay Dios nagpanalangin, nagpahulay og nagbalaan? Wala.
Nahitabo siya ikadaadlaw? Wala. Ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom. Wala mahitabo ang pagpahulay, ang pagpanalangin, o ang pagbalaan. Nganong nahitabo diya lamang sa ikapito nga adlaw? Wala pa'y Hudiyo dire. Okay? Kaya ang Hudiyo, dito naman sa Hinesis Kapitulo 32, pinaagi kang ako. Unya si Adan og si Iba pa man ang tao dire. Unya si Adan og si Iba, wa man tay mabasa nga Hudiyo si Adan og si Iba. Pero naana ang adlaw igpapahulay, naana ang ikapitong adlaw. Tanaw nato ang Exodus Kapitulo 20 igsoon. Dinhi gyud mo makit-an ang gahom sa Ginoo. Ingon siya sa bersikulo 8. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiubang nga imong Dios. Nagingon ba nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw sa mga Hudiyo? Wala. Ang adlaw nga ikapito, matud pasbalaan kasulatan, maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba. Wala magyon nga ang adlong ikapito, maoy adlong ipapahulay alang sa mga Hudiyo. Wala. Kay wala pa'y Hudiyo, nana ang adlong nga ikapito. Sumpayan, tas pagbasa. There is versikulo 11. Kay sa unom ka adlaw, gibuhat ni Hiuba ang langit ug ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga anaa niini. Asa gi-quote? Gi-quote sa Dios ang Hinesis 2, gi-quote ni Moses ang Hinesis 2. Kay gibuhat sa Dios ang langit ug yuta, dagat ug ang tanang butang nga anaa niini. Gi-quote niya ang Hinesis 2. Ya, baluka unsay giingon ni Moses? Ingon siya, og mipahulay sa ikapito kaadlaw, busa gipanalanginan ni Hiuba ang adlaw nga igpapahulay, og gibalaan niya kini. Si gikot ni Moses ang Genesis chapter 2. So meaning igsoon, naanay kalendaryo kaniadto, naanay semana, naanay bulan, naanay tuig, pinaagi sa duha ka dagkong kahayag nga gihimong ilhanan sa Dios ang adlaw ug ang bulan sumala sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 16 ug sa bersikulo 14. Ang Dios may nagsulti, dili si Pastor Baclaris, dili ang Seventh-day Adventist, gisunod lang sa Seventh-day Adventist ang Biblia. Kaya ang adlaw ipagpahulay, dili Hudiyo ang nagbuhat niya na, kundili ang Dios. O ang adlaw ipagpahulay, gibuhat sa Dios alang sa tao. Hinesis Marcos 2:27, ang adlaw ipagpahulay, gibuhat sa Dios alang sa tao o dili ang tao alang sa adlaw ipagpahulay. Ang word nga tao, gikan sa Greek word nga anthropos, meaning to say, tanang tao. Wala mag-refer lamang sa Hudiyo, tanan tao. Okay? So matahom kaya ang explication sa wala ang kasulatan. Ang Biblia mo'y nagpasabot kanato. Okay? Dirito sa usa ka pangutana, no? Good evening, Pastor. Mangutana ko ba? Unsa akong buhaton nga ang akong ex di jud nako malimtan, di ko kamug-on, bisag matulog ko madamguhan ako siya, murag siya na jud ang sulod sa akong heart. Pastor, unsa ako buhaton na abay posibilidad nga kami magdayon? Sobra man good kaayo ko kagugmaan, bisag ipalayo nako siya. So, ang atong programa, Pangutana Pastor, mahitungod sa Biblia. Nahitabuan ni Pangutana Pastor, mahitungod naman is kasing-kasing. O niya, akong taning ihatag dito sa atong pikas nga program sa Panimbaya, pero kay imo manggibalik pag-text diri, so ato na lang gid ni siyang ayum-ayun sa pagtubag. No? Ang punto din higsoon, nga wala nang gitawag na itong missing link. Wala ni mo gisulti din hi, nga nagkabulag mo, wala ni mo dinigisulti nga gibiyaan ka ba, murag nahanglan ta dinhi, kay ang imong gipasulbi nga adu na kay pagbati.
So sa sayang tanan lang kay igsoon kung unsay prinsipyo sa gugma. Ang gugma igsoon, aduna siya gitawag na tog principle balaan. Dili siya ingon nga karon nahigugma ka ugma dili. Kay ang gugma prinsipyo. Gani ang uban mihun nangutan ng unsay definition ni Muslab. Matud pa sa ubang batanon, love is an action word surrounded by expenses. Snack dito, snack dire, o asa nga snack. Ang gugma igsoon, balaan na siya. Di prinsipyo ang gugma. Gani kung ang libro nga akong gibasa sa Love, Courtship, and Marriage, matud pa ni Dr. Kuzma, ang definition kuno sa love, masummarize kuno sa usa ka word nga gitawag na to og craft of love, usa ka acronym. So ang craft, ang C nagstand kuno sa caring, ang R nagstand sa respect, ang A nagstand sa acceptance, ang F nagstand of forgiveness, ang T nagstand kuno sa gitawag natong trust. Ang pangutana, naa ba ni sa imong boyfriend? Ka-care ba siya sa imo ha? Okay? Ga-respect ba siya sa imo ha? Gi-accept ba ka niya? Kaya di man kita perfect egzon? O niya, kung masayop ka, masayop siya, naa ba ang gitawag natong forgiveness? O baka naa ba ang gitawag nato og trust? Okay? Now, atong tanawon igsuon sa balaan nga kasulatan. Kung unsa di ay definition sa gugma, unsa man na ang gugma sa balaan kasulatan. Pero sa dili pa nako na si outing kayo igsuon, ayaw kaayo padala sa imong gibati, ayaw kaayo paapikto. Assuming nga gibiyaan ka niya, assuming nga wala na siya mahigugma nimo, okay? Ang pangutana, magpabilin paghihapon ka sa imong pagbati, dili ba ka mumubun? Remember, kini manggong partnership, mura na siyang sayaw. Ganahan baka makigsayaw sa usa ka tawo nga dili na mo sayaw nimo. Ikaw na lang na nagsayaw, siya wala na. Wala na kay mahimo. So kinahanlan, una, kung tinuob mga gibiyaan ka, wala na siya gugma. Una, akseptahon nimo ang abutang nga usa ka tinuod. Ikaduha, apokas Ginoo. Ikatulo, mumove on ka. Kaya kung magpabiling ka na magsigi lang kag kaguol, o kung magsigi kag kaguol, moabot ang kaluya sa imong lawas. Tanaw na itong balaang kasulatan ingsoon. Mapiktahuan ba ang usa ka tao sa iyang emosyon? Probibyo Kapitulo 3, versikulo 8. Atong tanaw ng balaang kasulatan. Kaya kining balaang kasulatan, naan din eh. Mathematics na ah. Science na ah. Health na ah. Atong tanaw ng health din sa Biblia. Okay? Kay advance maning Bible, walang kayo madiscovery sa uban nga ang Bible advance. Ang uban gani, nga mga scientist, nagbasag Bible, ila dengi pangita ang ebidensya sa science. Okay? Chapter 3, verse 8, ingon siya diri. Okay? Proverbs. Abre inyong Proverbs. Ingon siya din hi. Kana mahimong kayuhan, sugod ta sa verse 7. Ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingong mga mata. Kahadlukan mo si Jehova o palayo ka gikan sa daotan. Verse 8. Kana mahimong kaayuhan sa imong pusod o utok sa imong mga bukog. Ayaw pag salig sa imong kakaalam, tindog ka, angpo kas Ginoo, ayaw pasulabi sa imong emosyon. Ayaw tuguti nga mabutaan ka sa imong emosyon. Luhod, ampo sa Ginoo. Tumana, ayaw pagsalig sa imong kagalingon. Og matod sa Biblia, kana mahimong kaayuhan sa imong pusod og utok sa imong mga bukog. Question, unsa ning utok sa mga bukog? Kung imo ni siyang tanahon sa siyensya igsoon sa English, muni ang gitawag na itong bone marrow. O kining bone marrow igsoon, ga-produce ni siya o gitawag na ito, red blood cell. Gani, ang bone marrow, igsoon, adunay duha ka type, ani, ang red marrow o ang gitawag na ito, yellow marrow. Ang kaning red, igsoon, ga-produce ni siya o red blood cell. Nga naanadiha ang gitawag na ito, o platelet, naanadiha ang neutrophils, naanadiha ang macrophages, kanang mga butanga, igsoon, muna'y muaway sa gitawag na ito, o bacteria. Muaway sa mga intruders sa imong lawas.
mupatay na siya. Na karon kung mag-uul ka, magluya ang imong lawas, mag-uga ang imong bukog. Tanaw na to. Proverbio Kapitulo 17, versikulo 22. Nag-ingon siya din eh. Okay? 17, verse 22. Ingon siya din eh. Ang kasing-kasing nga malipayon, mo'y usa ka maayong tambal. A merry heart doeth good like a medicine. Apan ang usa ka masulubon nga espiritu, naguul ka, kay nagbulag mo. Okay? Apan ang usa ka masulubon nga espiritu, nagapauga sa mga bukog. Apiktuhan imong buong maro. Maipiktuhan ang imong immune system. Magluya ka, naguul ka, musulod ang balatian, ang imong mga sundalo sa imong lawas, hinay kayo mo away sa mga kagaw nga nisulod sa imong lawas, masakit ka. So ako advice sa imo, mubon! Tindog! Unya, kung di manggid mo, magkapares, kaya di na masayaw, uy, ayaw ipugos ang imong kagalingon. O magaling itambag na to sa mga batanon nga, ayaw ninyo ihurot ang inyong gugma. Sakto ang mga maalam nga tao. Long observation, short engagement. Munguyab sa imo, obserbahin siya, iyang pamilya, tibuok niya, na iyang pagkasiya. Okay? Natay gitawag igsoon nga, naabi siya total commitment alang nimo. Okay? Nakigisgot na ba siya nga kung kamo may magkadayon, pilain yung anak? Okay? O baka mahadlok siya mo isgot og kanus ang magpakasal. Mahadlok siya mo isgot og kanus a pila kabuk inyong anak. Kaya wa siya plano makigminyo nimo. Naba siya total commitment? Naba gitawag na itong exclusive commitment na ikaw ragyod? O baka ha? Every place replace, every port deport. Wa kakabalo kung kinsa iyang gipantiksan. Son, imo makita? Naba siya gitawag na itong continuing commitment, growing commitment, imo na siyang susihon igsoon. So ayaw pagpakabutan, ini nga kalibutan. Ayaw ihurot. No? Binlig yun gamay. Kaya nga naman, basi yun siya unahan magmahay ta. So kung pananglitan na hitabo na ni sa imo karon, move on. Kaya ang gugma igsoon, prinsipyo na siya. Unang Korinto Kapitulo 13 sa iyang versikulo 4 ngadto sa 7. Aton tanaon ang gisulti sa balaang kasulatan. Okay? 1 Corinthians okay, chapter 13. Okay? Verses 4 paingon sa 7. Okay? Atong basahon ang maong Biblia. Ingon siya dinhi. Ang gugma mapailubon og mapuanguron. Ang gugma dili masinahon. Antaya, ang gugma mapailubon. Mustad na siya sa test of time. Bisang maglagyo mo, mapailob na siya. Okay? Ang gugma mapailubon o mapuanguron. Ang gugma dili masinahon, dili tigpagawal. Ang gugma dili tigpaburot, dili bastos. Dili maakup-akupon. Okay? O dili masukanon o maligot-guton. Ang gugma wala magakalipay sa mga buhat nga dili matarong. Hinunua makalipay kini sa mga butang nga manintod-on. Ang gugma mupailob sa tanang butang, mutuo sa tanang butang, mulaom sa tanang mga butang, muantos sa tanang mga butang. Ikaw nagantos ka. Ang pangutana siya kaha. Unahin ko nga, ayaw pakigsayaw sa usa ka tawo nga dili na mo sayaw. Move on ka. Naigingon sa wala ang kasulatan na kinahal na nining tanang butang, mag-move on ta. Okay? Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 12. Muna katapusan nato nga hihatag nga versikulo basiga na tie-break, no? Naningon din eh. Ako nasayod nga walay lain nga maayo alang kanila kaysa pagkalipay o sa pagbuhat sa maayo samtang sila buhi pa. Unsa? Pagbuhat o maayo samtang sila buhi pa. Meaning, move on! Barog! Ayaw pag-adtoan ng lugar nga pirmi ninyo suguro yan. Kung sige mo adto o SM, ayaw nag-adtoan na kay makadumdum kasi ya. Dito nasagka sa Sintrio Ayala. Okay? O baka, buduaw ka din sa Hope Channel, daghang ulit tao na mo dire.
Okay? So, yung nga igsoon, move on. Ayaw, ampo sa Ginoo, o niya, mangayo ka guidance sa Ginoo. Bueno, mubalik ta karon tuntun, human nining break. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Bueno, mi balik kita direta sa usa ka pangutana gikan sa 09351-660-326. Good evening, Pastor. Sa unang Tesalonica 4:16, pagbalik sa Ginoo ang mga patay nga matarong banhaon paguna, og ang mga patay nga daotan banhaon sa 1,000 ka tuig. Way man nga ang nagdughang sa iyang kilid nakakita man sa iyang pagbalik, matarong ba di ay kadtong nagdughang, maminaw mi sa inyong tubag, Pastor, karon. Okay. Akong nakita igsoon nga nagkuhut ka og balaang kasulatan, pero wala ko ilain nakita nga bersikulo igsoon sa imong gi-refer dini ang Pinadayag Kapitulo 1, Bersikulo 7 ra. Okay? Atong tanahon ang Pinadayag Kapitulo 1, sa iyang Bersikulo 7. Nagingon siya dini. Tanawa siya umalabot uban sa mga panganod. Og makita siya sa tanang mga mata, sa tanang na nagdughang kaniya, og ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo, amen. Bueno, before nato natubagon, naduan na tayo caller. Caller, hello! Hello, kaba? Ay, I mean, sorry. Si Larry Galindez of Kamamanan, CDO. Hello, Pastor. Okay, unsa may atong concern, Brother Larry? Hello, Pastor. Kita nga, ako kasi gigan para awak na kayo sa gulakin mo. Excuse me, Brother Larry, mura og dili tinaw ang imong signal. Dili kayo nako maklaro, maputol-putol siya ba? Pangita ko no gwapong liquation diha. Anyway, bisag dili ka makaduol sa imong monitor, madunggan man ko nimo pinaagi sa imong handset. Putol-putol magodi mag-signal, I suppose na akasulod sa balay tingali. Sige, padayon, Brother Larry. Hello, Pastor. Hello. Sige, padayon. Pastor, may hindi mo sige matatak sa pag-kabit mo ang nalit sa Diyos. Muragdigin ako makuha, Brother Larry. Putol yun. I don't know kung unsay mong sit-up diha or asa ka. Digin na ko maklaro. Basig makapangita kag laing area diha. Okay, putla sa tingali, Brad Larry, tawag lang balik. Pangita og saktong location diha. Okay? Okay, dagan salamat ha. Tawag lang, Brad Larry, og balik. Kay diligin na ko masabtan. Ingon ng Bersikulo City, tanawa siya umalabot uban sa mga panganod og makita siya sa tanang mga mata, sa tanan na nagdughang kaniya og ang tanang kabanayan sa yuta na nagminatay tungod kaniya. So imo makita igsoon na ay special resurrection. Sa pagbalik ni Jesus Christ igsoon sa dihang banhaon ang mga matarong sumala sa imong gideklarar nga bersikulo sa 1 Tesalonica 4:16, uban ni adto ang nanagdughang kang Kristo. Morning, nabasa na ito sa Pindadayag Kapitulo 1, Kapitulo 1, Bersikulo City. So meaning to say, adunay special resurrection. Alang sa mga daotan ra,
nga nadagdughang kaniya, nga nanaglagsang kaniya, dili alang sa tanang daotan, alang na atuha. Ipakita sa Ginoo, nga katong gilang-gilang sang dito sa Kalbaryo sa Cross, nga ilang gibaybay, nga kung ikaw hari, kanaog diha luwas sa imong kogalingon unya gibutangan og ngalan dito sa iyang ibabaw dito sa iyang ulo nga hari sa mga Hudiyo ngubang gayaga-yaga so ipakita kanila nga katong gilangsang nila sa cross mao gyud to ang mangluluwas so adunay special resurrection base dinhi sa Pidadayag kapitulo 1 sa iyang bersikulo 17 bueno no pwede na mo manawag no daya lang sa mga number nga naa sa inyong screen okay. Dirita sa Usaka Pangutana, 0915-613-775. Good evening, Pastor. Ang SDE ba pwede magbaligya og mga kapi? Wasa di mag-state din eh, na kapi ba nga naapa dito sa bunga, sa kahoy, or kapi nga gitawag na itong 3-in-1? Wala ni mag-state din eh. Kung pananglitan, ang imong yunahuna igsoon itong kapi nga naa dito sa farm, daghang kagamitan ang kape. Okay? Una, ang kagamitan sa kape, igsoon, pwede na siya himuong thinner. Okay? Pwede siya himuong pental. Daghan siya o kagamitan, igsoon, ang kape. Okay? So, pwede ka magbaligya ni Ana, basta gikan sa farm. Pero kung pananglitan nga ikaw isa ka SDA, na kay tindahan, o niya kape nga 3-in-1, nga na-caffeine, no? We would like to advise nga ayaw na lang sa pagbaligya niya na kay nakabalumanta nga makadaot na siya sa lawas, no? Naay mga benepisyo makuha sa kape niya itong adunay problema sa iyang lawas, pero kung wala kay problema, ayaw na lang sa paggamit kay through science na himalo na biyata nga ha, makahatag o dili maayo nga epekto sa matag-usa, no? Ang Biblia igso nag-ingon sa unang Korinto, Kapitulo 10, sa versikulo 31, huwag ato makita din hi ang gisgutan sa balaang kasulatan. Okay? Sa scientific nga mga ebidensya, wala ko gidala din igsoon nga ang kape makadaot sa lawas, pero di naman tingali nako angay na i-explain kay mismo ka muna, hibalo naman mo ni Ana, no? Kaya mabasa na lang ko mga versikulo sa Biblia, sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 31, nag-ingon siya din hi, busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. So, kaon ta, muinom ta, o bisan unsa atong buhaton, buhata kanang makahimaya sa Dios. Pangutana, makahimaya ba sa Dios ang atong gibaligya? Example, nagbaligya kag bino, o niya paliton sa mga tao, ma-isdi, muinom sa atong bino. Dili ba isday, ang pangutana na igsoon, makahimaya ba na sa ilaha? Okay? So, I don't think so, dili maayo, no? Nga magbaligya ta ng mga butanga. So, bisan unsa nga pagabuhaton, una-una, makahimaya ba? Kaya kaning mga butang igsoon nga makadaot sa lawas, dili na angay ipasulod sa lawas. Kaya kini atong lawas igsoon, mauni ang gitawag na itong living sacrifice. Kaniadto ang tao mag-sacrifice sa Old Testament time, magkuha sila og mananap, nga pinakatambok nga walay ikasaway, mauni ilang ihalad ngadto sa gitawag na ito og sa Dios. Pero kaya wala na may paghalad, kita na ang ihalad. Okay, bueno, ato natin wasan ng tuntod, natay caller, hello! Ay, John Rebetsi, Bugo, Cagayan de Oro. Kumusta, John? Hello, Pastor. Ay, sige, John. Go ahead. May gabi usap. May gabi usap. Pastor. May gabi usap. Naamang po ay nalilgan din sa Zacarias 4 ni Pastor. Okay. Nga ulib? 4-2. Kanang... Unsa may pasabutan ni Pastor? Unsa may imong i-refer anang sa gitawag na ito o olive tree ang imong but pasabot, ana? Sa Zacarias 4? Okay. Okay, dirita sa Zacarias 4. Kini may gada, labi na gisgot ka o bugo, na ay mga pipila ka mga gitawag na ito, mga Davidian diya. Unya, ang pagtulunan sa Davidian igsoon sa Zacarias 4, nga kining gitawag na ito o tubo, duha man kuno ni ka tubo, unya ilang gikot ang balasahon ni Hotef nga matud pa kana si Hotep igsoon for the information sa publiko kay namang boy gitawag na tug offshoot sa Seventh-day Adventist ni mini gawaya gamay ra man sana sila
Unya ang ilang pagtulunan nga kanang tubo, ang isa ka tubo nag-refer kang Ellen White, ang isa ka tubo nag-refer kang Hotef. Si Ellen White gitawag kuno og visionary prophet, si Hotef may gitawag og interpretative prophet. Mo ni lang interpretation of which dili nato na mabasa balik sa Biblia. Na kung mangutana kay igsuon mahitungod aning Zacarias kapitulo 4, naghisgot ni siya og gitawag nato og lamparahan. Naghisgot sa gitawag nato og lamparahan nga naa sulod sa sanctuaryo. Now, unsa may representation anang lamparahan sulod sa sanctuaryo? Okay? Adunay gisgutan din sa Revelation chapter 3, no? 2 and 3, ikaw muna limo ba sa igsuon, ni sulod si Jesus Christ diha, unya iyang girefer nga nagtudlo usab sa gitawag nato og pito ka mga iglesia. So, wala diha ang gitawag nato og Gotef Exon, kung mamunay na sa inyong huna-huna. I suppose, wasag ko nagtuo nga usa ka ka-Davidian, pero ang akong pagtuo, posible nabisitahan baka o Davidian or baka na-istoryahan ka, kay noted na magyukay na ngang bugo, naadiha gatipok ang Davidian, naadiha ang layman's movement of Davidian, o ang usa ka grupo usab diha sa Davidian. Go ahead, Exon, follow up. Hello. Mabuli akong nakuha na rin sa ila, Pastor. Dere man po sa kanita at magbibahan, Pastor. Ah, okay. Pero, mamaya kung nakuha na sila, nag-ibo may nungungo kay na may iba natin so na naanong sila, lain naman sila. Di ko pagbalik na ko rin, lain naman ilang nga nung maglibog bang ka nga wala may mabasa sa Biblia na si Hotep mao nay gipasabot sa Zacarias 4 katong lamparahan. Naatay mabasa sa Biblia igsoon, basahan ta ka. Pinadayag kapitulo 1 sa iyang bersikulo 20. Mahitungod sa tinago nga kahulugan sa pito ka mga bituon nga imong nakita diha sa akong tuong kamot og pito ka mga kandilero. Okay? Nga naas lamparahan, pito ka kandilero nga bulawan. Ang pito ka mga bituon mao ang manulunda sa pito ka mga iglesia o ang pito ka kandilero mao ang pito ka mga iglesia. Naay mabasa nga adunay kahulugan. Pero kanang mingon nga ang usa ka tubo Hotef, wa tay mabasa sa Biblia na igsoon. Mahulog na magud nga self-serving ang atong interpretation niya na. Ni kaduha pa, dili man mahulog si Hotef sa di man siya mopasar sa test of the prophet. Kay ang pagsulay magud sa usa ka propeta kay giklaim magud sa Davidian nga si Hotep propeta. Ang usa sa pagsulay sa propeta igsoon nga inig kita niya vision dili siya maginhawa. Okay? Mapangutana na nahimo ba na sa propeta nga si Hotep? Naay mabasa nato na igsoon sa Daniel kapitulo 10, no? Gihatag ni siya nga test of the prophet. Tagaanta lang kaani nga example igsoon, basahan tibuok nga kapitulo 10. Usa sa test of the prophet pagid igsoon nga mo-claim og propesiya Jeremiah chapter 28 verse 9. Okay? Atong basahon Jeremiah chapter 28 verse 9, no? Aron atong makit-an kung mahibuan atong tinuod bagid siya nga propeta. Naging dinhi. Ang manalagna nga nagtagna mahitungod sa pakigdait sa diha nga mahitabo ang pulong sa manalanda unya ang manalagna hilahan nga siya gipadala sa Dios. So kung mag prophesy siya o magtagna siya, matuman yun, dili kay mapakyas. Ang pangunta na, naabay tagna si Hotep nga wala matuman? Yes! Shepherd's Rod Igson, volume 1, iyo makita diha nga si Hotep nagtagna Igson. Gani, ang iya mga gibutang iyang kogalingon nga membro sa gitawag Gasay and Cry. Membro sa 144,000 og matud pamagay ni Hotef nga ang membro sa 144,000 never tested death. Di mawagi kamatayon, di makatilaw og kamatayon. Pero asa naman si Hotef? Di man namatay man si Hotef? Unya, kung imong basahon ang mga sulat ni Hotef igsoon, wala siya magyon nga gipakitaan kog damgo sa Ginoo, wala siya magyon kita ko og pananaw, wala. Mura lang siya gahimo og thesis. Actually, ihap-ihap, no? More or less, mga 7,200 ka-pages ang sinulatan ni Hotef. Comparing sa writings usab sa atong propeta sa Seventh-day Adventist, Ellen White, moabot og 100,000 pages. O wala ko'y panahon sa pagdetalye sa mga pakyas ng mga tagna ni Hotef.
Pero kung kuan ka, tagaan ta ka og explanation nga dangan kay siya mga tagna nga wala mga tuman, no? Mao na si Yotep, og si Yotep usab gihulog sa Seventh-day Adventist og matud pa sa propeta ang Dios wala mangulo og tao nga hulog. Nya ikaduha pa, namatay si Yotep nga ang iyang asawa mo'y nagsunod unya sa pagsunod sa iyang asawa nabungkag sila kay nagtagna-tagna man sila nga muabot na ang Ezekiel 9 tigbaso na ang mga tao niya ng panahuna niya ng 1959 unya daghan ang nagsaksi wala matuman nabungkag ang Dabidyan ug sa pagkabungkag sa Dabidyan mao na ni daghan nanay Bashian Gilead General Association of Dabidyan nanay Branch Dabidyan nga instead nga mo action og kadaghan mabungkag nasad mo action kadaghan nabungkag nasad so mo ni kasaysayan sa Dabidyan ing zone boy no nakay palopig zone ay salamat na kay pastor kaning tagae ko tong mga kwan pastor bika tong Jeremiah ang tong nga kwan pastor. Okay, pakigitay lang ko igso na kumahi mo, makasimba ka diri sa Garden Church, tagaan ta ka sa imong gikinahanglan. Makasimba ko diri, Pastor. Oh, karon kay naman ta dinhi sa live. Tagaan niya kung mga Pastor, mga reference. Yeah, sige, okay, explain ta ka. Salamat, sige. Sige, daghan na salamat usab, Brad John. Okay, bueno, napagitay na bilin ng mga oras, wag mo ginato ni mahurot ng atong mga kwan diri, pangtubag. Anyway, atong kalingawan na lang ni dinhi sa 0935694403 gikan kang Juna ay comment ra ni no gandang gabi po Pastor Chris salamat po sa explanation niyo nalilinawan na po ako ngayon at alam ko na po kung ano talaga ang gamit ng Biblia maraming salamat po ako nga po pala si Juna, 17 years old, na bago po paniniwala ko po ng dahil sa programa ninyo. Ulit, maraming salamat sa iyo, Pastor, at sa Hope Channel. God bless po. Okay, daghang salamat sa Brad Juna sa imong pagsunod sa atong programa. Sige, lagya pong sunod igsoon. Kung gusto ka mudugang o pagtuon, pwede ka makikita usab ka nako. Nami daghang mga sakop diri nga muhatag usab o paghatag Bible study kanimo kung gusto ka mudugang o kahibalo sa balaang kasulatan. Bueno, dinita sa 0935-909-90124. Nagingon siya diri. Pastor, thank you for your comments to my statement about pictures regarding commandments number 2. Oy, iyang paluap ni. Gahapon ako nga tong iagi nako nga gitubag, nagpaluap siya. Pastor, thank you for your comment to my statement about pictures regarding commandment number 2. But it's not only graven images spoken, but any likeness of anything that is in heaven above. And surely that includes your picture of Jesus. What is forbidden is really the making of any representation of God. Our early reformers strongly condemns the use of pictures of Jesus or God. The Westminster Larger Catechism Questions of 109 and Helderberg Catechism Questions 96 condemns making of any representation of God. We need to worship and preach in the Spirit. Pastor, pasaylua, pero wala ko maghukom ninyo. Okay, ato sa bugtuon ka natay caller. Jay Hangaw, Bulwa, Cagayan de Oro. Maying gabi eh, Jay. Hello po, sir. Ato po. Kaya tinuod nga ang tumboy na kasakasay, babaw. Tinuod nga? Ang tumboy. Ang tumboy makasakasay, babaw. Igsoon, na ang Diyos lang mag-imuhukom, igsoon. Pero may mga kagtumboy, ang ato ikatubag ana igson, kanang tumboy nga makighilawas og babae. Babae siya, makigilawas siya og babae, kana gitdumtan gina sa Ginoo. Okay? Kung pananglitag, ang iyang liniukan lalaki na, lalaki lang iyang liniukan, wala may problema na. Liniukan niya lalaki, pero mahigugma siya og lalaki. Ana, walay problema. Pero kung babae ka, mahigugma kag babae, mangulitaw kag babae, makigtapad ka sa babae, samas tinapanan sa gitawag na tog magtiayon, diha ang gitawag na tog problema, igsoon. Now, atong basahon, igsoon, ang balaang kasulatan, kini siya, napangutana naman itong yagi, pero ato lang ni siyang balikon usab sa pagtubag, igsoon,
kay nangutana man ka, atong tan-aw ni Igsoon ang Levitico Kapitulo 18 sa versikulo 22, no? 18-22 sa Levitico. Abrihi ang balaang kasulatan o isulat ang versikulo tapos sa mga programa basa pagbalik kung naabag yun diha, no? Ni adinhi sa 18-22, nagingon. Dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae kini gidumtan sa Dios, no? Nagingon pag isa din higson, so meaning to say kung lalaki lalaki dumtan as Ginoo, so kung babae babae gidumtan gyapon as Ginoo higson. Kay sa Biblia magud higson laki babae ra may iyang gibuhat, wala may gitawag nato og third sex. Gani ang unang Korinto higson nyo'y binagingon size newbie. Nasayod ba kamu nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa ginharian sa Dios? Ayaw kamu pagpalimbong, walay mga makahilawason. Kining word nga makahilawason, igsoon, gikan ni sa Greek word nga pornia. Unya kay plural may paggamit ani, gitawag ni siya pornoy. Ang gitawag nato kahulugan sa word nga pornia, igsoon, matod, any deviation from sexual normal activity. So meaning, mo-deviate ka sa normal igsoon, that is sala. So any deviation from normal sexual activity, sala na si igsoon. Dili man siya normal, babae-babae. Di man siya normal, lalaki-lalaki. So dili siya normal. Gani, naghatag siya example. Kung imo ni siyang sumpayan sa pagbasa, nagingon siya, o mga tigsimba o mga Diyos-Diyos, o mga mananapaw o mga bayot. So nag-isigot siya, dili igsoon o bayot. No? I'm very sorry kay ang Biblia nagisgot man God. Amo man gani nga balik tas Ginoo kung pananglitan na man kay amigo o silingan, ato siyang tambagan nga mobalik sa Ginoo. Ang Ginoo kabalo mo pasaylos kasalanan. Bisag unsa ka pula sa atong sala, mahibalo siya mo pasaylo. Unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9, kung isugid nato ang atong sala nga na kaniya, matinumanon siya nga mo pasaylo sa matag usa. Okay, follow up Igson. Pastor. Okay, Jay, sige Jay. Pwede makasimba dila sa Seventh-day Adventist? Yeah, open tanan. Bisag unsang nga reliyon, pwede mo makabisita sa iglesia sa Seventh-day Adventist. Kung maka... Okay, daghan mig simbahan. Kung naakad ni sa Bulwa, nasad mi simbahan diya sa Bulwa, kilid sa Gaisano City. Okay? Okay, pwede sa dinis sa Union kung nakatultol ka. Arong gusto ka makikita usab nako. Okay, daghan salamat Jay. Sige, dagan salamat Jay. Okay, mauto si Jay sa Jay Hangaw sa Bulwa. Okay. Balik ta, murga may narabatong panahon, no? Anyway, ato lang na hindi mason. Pastor, pasaylo, pero wala kong maghukom ninyo, ako lang gisulti ang gipadayag sa kasulatan, kay dili lang linilok ang gidili sa commandment. Number two, kundili ang sumula sa King James or any likeness of anything that is in heaven. So ato ko nung tistingan, kining iyang King James Version sa English, kay sibuan man akong Bible dire. Pero atong tanaw ng Exodus Kapitulo 20, naman sa versikulo 3 nga to sa size. Na din sa akong cellphone ang maong nga Bible, nagiyon dire, thou shalt no have no other gods before me, thou shalt not make in unto thee any graven image, comma, or any likeness of anything that is in heaven above, comma, or that is in the earth beneath, or that is in the water underneath. So usan ni siya ka gitawag nato og sentence igsoon nga dagag ka madagag or. Now meaning to say ang grammar, ang rule man gud igsoon sa English language, ang usa ka gitawag nato og gamay nga linya, dili nimo i-detach sa dako nga linya. Ibalik ni mo siya kay mawala man ang iyang tuno, mawala ang iyang gituwag na kahulugan ni ini. For example, kaning mayungon ka din hinga, you shall not make unto thee, no? Any graven image, okay? Or any likeness. Imong gikuha na siya nga punto. Ang imo lang gibilin, or any likeness of anything that is in heaven above. Nawala ang iyang kahulugan. Kay ang word manggod nga any likeness of anything that is in heaven above, nakadepende magud ni siya sa permero nga linya. O ang permero nga linya na ngayon, thou shalt not make unto thee any graven image. So ang gisgutan din hinga any likeness of anything, nag-refer dito sa graven image. Kinulit. Mabitayin ko nga, gikulit ba na?
Okay? Imo ba nang giyok buan? Mo na dili maayo. Unya ni balik gyapon kas picture. Unya nagquote ka din igsuon nga ang early reformers. Kabalo ba ka unsay early reformers igsuon? Na nasa 14th century, 15th century, 16th century. Wala pa'y kameraan na igsuon nga muklik nga mo record sa imong panagway. Wala pa'y kameraan na igsuon. Kabalo ba ka nga ang kamera igsuon gikuha na ni gitawag nato igsuon nga niyatong 1840 ni Joseph Nicipor Nipsey, no? Kanaw saan siya? Gitawag na itong 1814 igsuon. Na ang mga reformers kaniya, wala mo na napuyo sa 19th century. Wala mo na napuyo sa 1814, dito mo na sa 14, 15, 16. How come nga imong gikutlo ang picture diri? O niya, gikutlo ni imong statement sa mga reformer. Nahibalo ba ang reformer o picture? Nahibalo ba ang reformer nga inig-usa ka-click, mag-flash, mag-flash, ma-record ang panagway? Nahibalo ba ang reformer? Nakabalo ba si Martin Luther ni Ana? Nakabalo ba si John Wycliffe ni Ana? Nakabalo ba si John Hus ni Ana? Wala pa man sila kabaloan na igsoon. Kaya wala pa may click na camera kaniyan to nga mag-flash, ma-record siya imong panagway. O nang tingala kung anong nag-kutlo ka ng picture, nga ang imong statement nga imong ibasa sa Exodus Kapitulo 20, it refers to graven image, mga kinulit, wala mag-refer sa picture. At least masabtan nato diha nga mga punto igsuon, no? Dagan salamat niya ng imong pangutana. Dirito sa usa. 0906-285-2922. Mayang gabi, Pastor. Nakasala ba ko o dako kay ako mang gibasol ang Ginoo sa pagkamatay sa akong anak? Okay? Nakasala ba ko no ko? Okay. Ang bersikulo mo ato ipatubag igsuon. Kung ikaw mo'y muhukom kung nakasala ba ka, listen, kaya ako'y muingon niya, kasala ka, ako na'y Diyos din eh. Ang trabaho ni Pastor Bacalaris, dili tigukom. Mateo City, versikulo 1, ayaw paggukom, aron dili ka hukman. Now, ikaw na lang muhukom sa imong kagalingon kung nakasala ba kang dili. Tagaan talang kag versikulo. Number 1, Hebrewano Kapitulo 11 sa versikulo 6, ug na'y gisulti ang balang kasulatan diri. Tinaw kaayo ang gisulti sa balang kasulatan. Ingon siya din eh, Hebrewano 11:6. O kung walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot sa Dios. Ang pagbasol sa Dios igsuon kay namatay imong anak. Naa ba kay pagtuo? Kung mayong ka nga wala gyud kay pagtuan na panahon, igsuon kay akong gibasol ang Dios, ang pangutana, napamahimuot ba nimo ang Dios? Kay nagingon mo diha, kung walay pagtuo, dili nimo mapahimuot ang Dios. Di ko mingon sa sara, ikaw na lang musulti ana igsuon. Ikaduha, ang Roma Kapitulo 14 sa iyang versikulo 23, naigisgutan ang balaang kasulatan din igsuon. Roma 14, versikulo 23. Okay? Gwapo siya ng statement siya. Nagingon ni Re. Natingali, katapusan na lang ni nga versikulo igsuon kay adunanay 2 minutos nga nabili na to. Apan ang tao nga may pagduaduha mahitungod sa kanunon o gunya mo kaon ini mahinukman siya sa silot kay ang iyang pagkaon dili man gumikan sa pagtuo kay ang tanan take note kay ang tanan nga dili gumikan sa pagtuo kini sala tanan nga dili gikan sa pagtuo kini sala ikaw na lang mahibaluan na igsuon no bueno nakabsan na mata sa atong panahon kini laman no sa ngalan sa Hope Channel sa ngalan sa station manager o communication director Pastor Mamerto Gingging kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon siya ang nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran mauray angay mabuhi magampo ta. Salamat o Diyos sa imong paguban, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panalangin. Alipay kami nga nagpadala kag balaang kasulatan nga mo'y mugiyas matag usa kanamo. Salamat sa balaang espiritu nga magtultol sa tanang kinatibuk-an nga kamatuoran. Amo ni gipangayo sa walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit nga diin kami maluwas sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Amen. God bless you.